So mao na ilang mga sinultihan, mga bay, no. Wa ko kasabot sa ilang sinultihan kung giunsa ta nila diha o gilibak pa ta nila. Wa ko nasabtan, mga bay. So padayon ta, mga bay, ug ato usa ning introhan. Buenos dias, mga bay. Welcome sa ato YouTube channel. Kikilig isyong saksak sinabi. Welcome ang tanan ninyong mga kabintay. This is a version of our own great. Buenos dias natong tanan, mga bay. Welcome maning atong YouTube channel karon sa atong mga hisgutanan nga diin akong natadlas, akong gilakaw ang gikan sa Tuguegarao City ngadto sa Aparri. Lain-lain nga mga hotels and restaurants, mga coffee shops, mga malls, yung mga tourist spot nga ang uban ani dili na gani maato diri sa atong pag video kay cellphone ra ni atong gigamit niya. Ang ilasang weather gyud diri sa Tuguegarao kay medyo init-init pa na diha, pero inig tungtong na gyud diha, labi na gyud diha sa Aparri niya. Diri sa west padong diri sa Ilocos, perti na gyud tugnawa, mga bay, no. Sige ga ulan-ulan kay lagi dool na sa kuan, sa Taiwan, sa China kining Luzon, kining tumoy sa Luzon, mga bay. Nya babaw sa China mao naman na ang Mongolia ug Russia. Mao na ang ilang kabugnaw nila didto, mo'y dali kayo ma feel ani dili napita. So kalingawi lang sana ninyo tan-aw, mga bay, ang video nga diin nasuroy ko aning mga dapita, unsay akong mga experience ani, akong mga obserbasyon. Mo ni atong hisgutan karon samtang niya pa ko karon sa kuano, sa Claveria. Kining video nga akong ipakita ninyo kinilang gikan sa Tuguegarao City ngadto sa Aparri. Kay lagi, mga bay, mura magudag na controversial aning Aparri, mga bay. Mo na nga gibalik na to ning lugar. Naam ko ni sa kanta sa Eat Bulaga, kanang mula Aparri hanggang Jolo. So ato nang gibisita ning mga lugar. Kanang Jolo, mga bay, ako na nang naadto sa una, pero ako pa nang balikan kay mao lagi atong nakita nga murag doon na ba kay kakulian ani ang gakumpos aning kantaha sa Eat Bulaga. Kay kining Jolo, mga bay, napa manggitumoy ani nga mao ang Tawi-Tawi o napaji tumoy pas Tawi-Tawi, no, kanang isla diha nga kalimot man kung unsay ngalan to ana eh. Unya diri sa norte, dili lang ang Aparri mo itumoy, naa pa jud kining sa Batanes. Nya sa kuan, mga bay, sa Tuguegarao, before ta naadto sa Tuguegarao, no, ato usang gisuroy pud ang Santiago kay murag nag boundary na sa kuan, sa Isabela Province ug Cagayan Province. Pulos ni dagko ning probinsyaha, mga bay. Unya kuan, kanang abunda sa agrikultura, labi na sa ilang mga rice fields, perting pagkalapara kay abundam sa ni sa tubig ning dapita. Nya bugnaw pod ang hangin. Nya mo'y atong gipanghinaot nga unta kini nga atong presidente karon mao may secretary sa Department of Agriculture nga palambuon gini pagmaayo ang atong agrikultura nga mulambo pod ang mga farmers ani. Kay saksi jud ko kung unsa jud ka lapad sa ilang mga rice fields, mga bay. Unsa kanindot sa ilang sakahan, sa ilang mga palayan. Gamay-gamay lang kamaisan, mga bay, ang akong nakita dinhi. Kasagaran gyud mga bugas humay gyud ang mga tanom diri. Unya medyo makapatingala lang, mga bay, kay ang ilang sudan diri medyo mahal-mahal gyud itandi diha sa Cebu. Pero sige lang, okay na lang, okay ra bay, no? Mas grabe-grabe gyud ang mahal dito sa Benguet Province ug sa Mountain Province. Usa sana sa atong gipanghinaot nga moos-os ning mga presyo sa palitonon, dili lang sa mga pagkaon, sa gasolina, moos-os ang plitihan. Depende na kung unsaon na sa atong presidente pagpamaagi ang iyang administrasyon nga moos-os ning mga palitonon. Hinuon dili man nato mapugna ning problema sa inflation rate, labi na nga kining pandemic di pa gyud totally nga nawala ni nya. Problema pa ning gubat sa Ukraine o Russia, wala pa nilabot sa uban nga may posibilidad nga naay laing gubat nga muulbo og manghinaota nga dili lang unta, no, tungod aning tensyon sa China ug sa Taiwan. Unya lain sa ning problema sad sa West Philippine Sea sa atong nasod ug sa China nga kung di magasinabot, gamayng bikil lang sa misunderstanding, may posibilidad nga mahitabo na. Pero gipanghinaot na to nga unta dili na mahitabo gyud kay sa gubat man gud, mga bay, dili lang kay mga kinabuhi makalas kundili ang atong ekonomiya mahagsa og ang direkta ra bagid nga maapektahan ani kita. Sama na to nga kita ga travel ta, ga daginot gid ta nga di po dihado ang atong pamilya pag-explore aning mga probinsya sa atong nasod, kay ang ato lang ani ug unsay atong ikaabag nga atong ma-share diha ninyo ang mga nindot nga mga lugar sa atong nasod. So despite sa kuan bay, sa atong kawad-on, naninguha pud ta nga kung unsay atong mga makita, ato nang ma-share diha ninyo, sama aning atong sama ni atong na suroy karon diri sa northern part sa Luzon. So sa akong obserbasyon, mga bay, sa northern Luzon dunay mga pipila lang ka mga kakulian lang, no, sa uban pong mga autoridad sa ilang pagtratar. Hinuon dili man pud ingon ana pa ka kung ano, highly educated ang mga ubang autoridad sa atong nasod, the way nga mo-treat sila sa mga bisita, bisag kinsa nga mga bisita o dumuduong, ma-foreigner man o sama nato nga mga lokal lang, pobre og dato. Pinakaimportante ginabay ang maayo nga pagtagad, pagtratar sa mga tao. Kana hinuon mahimong wala nay labot siguro ana ang kuano, ang lungsod, kung dili sa matag usa na nato, kay kung dili maayo ang atong pagtratar sa atong isig-kaingon, makakuha na, maka hatag na og dismayado sa atong lugar. So kana usa pa na, sama pananglit ako diri sa Cebu, diha sa Cebu, kung maayo akong pagtratar sa mga bisita sa lalaing lugar, mo reflect na sa atong probinsya. Kung bati ta og pagtagad sa mga tao nga kinsa, bisag kinsa nga atong masugatan, mo reflect na sa atong probinsya nga atong natawhan, atong namat-an. Mausab na kita sa pagbisita sa ubang lugar. Yang gawas ana, mga bay, dili mahinon tanan. Kasagaran man gyud nga atong na-meet, maayo man gyud ang ilang pagdawat sa atoa nya. Ang ilang mga delicacies dili pod bintahaan. Ang usa sa pinakasikat aning dapita mao ang kaning mga lumi, kining ilang mga mami ug unsa pa ning mga klase nga putahe sa pansiteria. Murag wa kay ko kakita dili bay nga nay batchoy bay, no, kay nangita gyud og batchoy nga makatilaw ko kung unsa sad sila the way nga mo hikay aning klasiha sa kining delicacies, kining batchoy, apan naabot na lang ko diri, wa ko ka kita og batchoy. Murag dili sikat diri ang batchoy. Ang sikat gyud diri kanang kuan, kining parehanang mga noodles, kanang mami, kanang mga lumi ug ubang pang mga pansiteria nga mga delicacies. Pero lami man pud, mga bay. Mo na nga sikat na diri kay mao na ilang kinaon gyud diring dapita. Nya sa mga lugar, mga bay, dili bintahaan, daghan kayong nindot jud nga lugar. Na lang pwede gamay kakulian, gamay ra pod sa mga kalsada, gamay ra pod. Mostly gyud diri lapad ang kalsada. Dali ra kayo ang pagpadagan sa ekonomiya kung ingon ana ka nindot ang kalsada. Progresibo ang kalambuan sa atong komersyo. Labi na gyud nga daghan kay mga bypass roads nga nasugda na sa panahon ni Digong ug gisundan karon ni Bongbong Marcos, ug I hope unta nga managahan ba gini. Nalay pipila ka lugar nga medyo apiki ang kalsada, pero pipila lang. So I hope nga pahugtan pa ni pagmaayo sa DPWH nga mapalapdan pa gyud ang atong kalsada. Nya importante sad kini mga tunnel. Nya mga bridge na to, mga bay. Nindot kay mga bridge diri sa norte nga akong naagian, mga tag-aas kayo. Nya lig-on nga pagkatrabaho. So kana, mga bay, dako kayo na og ikatabang sa atong ekonomiya. Sa tagsa-tagsa ka mga munisipyo sa isig ka probinsya, labi na gyud diri sa Cagayan Province. Perting dako aning Cagayan Province, mga bay, ug pila na lang ka tikang sa mga munisipyo moari na pud niya diri sa Ilocos Region. Kining Cagayan Province ba, mga bay, murag Region 2 ni. So malipayon ta, mga bay, no, nga nataak taning lugar ah. Kay buong palagi sa uban nga daghang taga diri nga gusto pud moadto sa Cebu, sa Bohol, Siquijor, diha sa Aklan. Daghan sa taga diri nga nangambisyon pud nga makaanhaan atong dapit sa Mindanao pud. Iya labi na sa kanang Chocolate Hills, gusto kay na nila makita. Nya diri pud sa tua sa Cebu, gusto sa nilang bisitahon ang sikat kayo nga Kawasan Falls. Nya mga beaches sa Cebu, sa labi na diha sa Daan Bantayan, sa Santa Fe. Kay lagi nag-research man po na sila sa internet, pero daghan sa taga diri, no, nga nangambisyon pa lang. Eh uban dunay mga kaparentihan pa gani sa Visayas ug sa Mindanao, apan wala pa gid nila mabisita. Kay bawo ka, mga bay, tungod ni sa kalisod nga atong gisagubang karon. Mao na nga 5 years from now mao ni atong lantawon kung unsa bay mahimo aning atong presidente nga unta kitang tanan maka-afford na unta nga makaadto sa bisag asang lugar. Nya hangyo pud unta nato sa Department of Tourism nga kontrolon ning mga presyo sa ubang mga negosyante nga nagpadagan sa atong turismo, sama ning mga inn, mga hotel, kanilang mga pagkaon, nga kung mga lokal lang sama nato tagaan unta nig konsiderasyon nga dili kayo mahal aron makasugakod pud ta kung unsay atong mga pamaliton. Kay bisag ingon ana, mga bay, bisag sa kapobrehon nato nga mibisita aning mga lalaing lugar, makaabag pud baya mi. Ngadto sa mga foreigner, natural lang gina nga the price is right. Okay ra na siya sa mga dagko nga mga foreigner, no, mga Koreano, kini mga Japanese, kining mga Amerikano, mga labi na sa taga Europe, mga British nga moari diri, kay mostly baya sila, usasad baya ni sila sa hinungdan nganong na-explore ni atong nasod tungod sa ilang pagbisita. Usana ni ana si Apo Whang-Od, na discovery na, no, nga misikat sa tibuok kalibutan tungod sa mga foreigner nga may bisita sa ilang lugar diha sa Kalinga. Mao nga kita pod nga mga lokal nga sama nato, tagaan lang og gamay nga konsiderasyon nga dili lang pod nila mahalon na kanang makaya po nato ba, kay ako saksi jud ko, mga bay, sa pagbisita diri sa norte. Kung kami sa Cebu, daghan pod ang nangandoy nga gustong makaari diri, pero pipila ra gani ang makabisita diri. Pero daghan jud ang gustong moari diri. Daghan ganing niingon sa akong mga kauban nga swerte kuno kay ko nga nakaari ani diring dapita. Wa pud sila kahibaw kung unsa pud kalisod pud akong nagian nga before ko ni ari diri. So mas ginhawa pud. So mao na, mga bay, nga dili lang sa atong presidente o sa ubang mga opisyal nga gitudlo sa iyang mga kabinete nga matabangan ning mga tao nga sama nato, kay kita pud, mga bay, mitarong man pud ta og pagpili og mga opisyal, no? Panahon sa eleksyon, mibutar ta og tarong nga mabutang sila diha sa ilang posisyon, kay mauna sila'y atong gisailigan, gilauman og gituhuan nga makahatag og maayo nga kaugmaon sa atong nasod. Naglaom ta ana nila. Pasensya, mga bay, no, kay medyo naa may eksena aning mentalyo niya, katapad ba ang simbahan. Oops, napamali isa. Komedya ra nang atua, bay, no, kay anha pod baya ta paingon kitang tanan. So padayon ta, mga bay. Unya sila pod nga mga opisyal, misaad pod ana pag eleksyon. So sa ilang mga saad, ato nang gituhuan, mga bay, og kana maayo unta nga ila nang buhaton gyud sud sa 5 ka tuig. Basin pa diay og kada tuig moari ta diring dapita adto sa Mindanao. Ug dili lang ako, I hope nga kitang tanan, kay pagkanindot, mga bay, no, ibutang tag samo lang, no, ibutang ta sa among barangay sa Kahil, mga taga Borbon nga kaya na nilang mobisita sa laing lugar nya. Wala ba nato tuyo nga ibutan ta ron bag abot ta to, ibutan ta sa Aparri ba ron, naisilingan na to nga nakita didto nya magka himamat nga malipayon ba? So kana kung mahitabo na ganina ingon ana, mga bay, nga mga kasilingan na nato nga wa nato tuyo nga gikan sa Sugbo, migawas sa probinsya sa Sugbo ug mibisita sa lalaing probinsya, sama pananglit diri sa Cagayan, sa Ilocos, sa Benguet, Mountain Province, didto baka sa Davao, sa Misamis baka ha, o sa Iligan, o ubang pa sa Tawi-Tawi baron. Unya mahimamat nimo didto mga silingan nimo sa Cebu. So nindota bay, no, kung ingon ana ba ang atong estado, kung mahitabo gani na bay niining administrasyon, kung mahitabo gani na bay aning administrasyon na kana, mga bay, sinyalis na nga ang atong nasod. Miasinso na og gamay. Mao nay timailhan. Apan samtang karon, mga bay, nga ang uban natong mga kaigsuonan nangandoy pa, nangambisyon pa nga mobisita ang mga lugar, apan pila na lang katuig nga pagpangambisyon, wa gid intawon kaanhaan ang mga lugar nga gusto nilang adtuon. Nagpasabot, mga bay, nga kining nasura naa pa sa kalisod, gakamang pa. So ingon ana ra na ang ilanan, mga bay. Gawas lang sa ubang mga pobre nga sama nato nga nakakita gid og paagi, apan dili man gyud tanan, mga bay, di ba? Di man gyud tanan nga nakakita gyud paagi. Pipila ra man ang sama namo nga makabisita og laing lugar. Lahi gid to og kitang tanan ingon ana nga dili ta estranghero ba mismo sa atong nasod, dili ta ihas, dili ta ignorante mismo sa atong nasod. Tanawa ra gud ang ubang mga silingang nasod lang nato, no? Kining Korea, ang Taiwan, ang mga Singaporean, tanawa na sila. Dili lang sa ilang nasod mo bisita diri sa atong nasod, musuroy unya makatabang sa dako na sila gikatabang sa atong ekonomiya. Muari diri, magsuroy-suroy lang. Dili na sila ingon para manarbaho. Dili sama nato nga moadto dito Korea, moadto og Malaysia ug asang nasura, dili para magsuroy-suroy kun dili manginabuhi. So dako kay diferensya, mga bay, no? O pinaka worst pa gyud mismo sa atong nasod, halos 80% kinabag-an nato estranghero mismo sa atong nasod. Hinaot nga unta nga kitang tanan gawas no na unta nga makasuroy sa lain-laing nasod aron nga dili lang ingon nga ma-relax ang atong hunahuna sa grabe natong trabaho, kundili gawas sa pag-explore pa gyud, mga bay, mailhan nato kung kinsa ta, unsa ta nga klase sa pagka Filipino. Kay kung estranghero ta sa atong lugar gud, murag di kay ta kaila kung unsa ta nga klase sa pagka Filipino, kay mismo ang atong nasod wa man nato ma-explore. Bisan gani sa Cebu, mga bay, daghang mga taga norte nga daghan na pang wala gid kaadto pa sa south. Nya daghan sa taga south sa Cebu nga wala pa gid kaadto sa norte, kay ngano? Tungod sa kalisod. O yung mga tao dito, halo-halo, may Badjao, may Mag-hi naman kayo. Bisaya, may Badjao, may... Wala kasi yung Badjao namin dito. Oo, pero yung dialect na Badjao talaga, no? Bicol. Ah, Bicol. Bicolana, man Bicolana. Kasi yung Badjao, iba-iba na kanon dialect nila na-adapt, no? Oo. Yan mo yan sa Facebook. Samot na gyud sa bisag sa silingang isla, sa Bisaya, sa Bohol, sa Negros, Iloilo. Samot na gyud nga daghan pang wala pa ka bisita aning mga lugar, ah. Samot na sad gyud diri sa Luzon ug Mindanao ug mausab ang mga tao diri. Daghan sad sa taga diri nga gusto pud butaak aning lugar sa Visayas ug Mindanao. Mao sa nay problema sa Mindanao nga in town gustong masuroy aron lang makakita kung unsa ni kanindot ang atong Pilipinas. I hope unta nga matagaan ni og solusyon sa atong gobyerno. Wa man daingon nga nagsalig nila, pero ang atoang man lang gud, mga bay, nga kana bang maka-afford ta sa plitihan, sa mga palitunon. Unya usa na gid ana nga palig-unon gyud ang atong kining agrikultura, kining build, build, build og ang atong AFP modernization, kay kauban ni sa atong sa seguridad sa atong food supplement, unya sa atong seguridad usab kung asa ta maadto sa mga lain-laing lugar. So I hope nga peaceful na unta ang atong nasod. Ug hantog sa susunod, mga bay, kung asa ko ipadpad aning atong nasod sa Pilipinas. Daghang salamat og rock and roll natong tanan, mga bay. Okay, bay, kumusta, bay? Pasensya sa Tagalog ko, taga Mulo kayo. Sakop na ang ano, yang Cagayan. Itong Aparri, siya ang pinakadulo, no, sa Cagayan. Oh. So mga ilang oras kayo nag ano? Yun lang. Kaninang umaga? Oh, sige, magano tayo, gilala tayo. Court. Oh. Ulitin natin. Court. Court, bye. Court. So, bye, dalawang gitarista to. Tapos maganda to pakinggan sila. Ano na natin, makita na natin sa ano nila aura kasi dalawang babae, dalawang lalaki. So, malakas to na ano. Malakas to na ano, na caroling. Sa isang araw, mga ilan ang ano nyo? Mga 1,000, no? Yung sikap na talaga mula sa umaga hanggang mag Hindi naman umaga. Mga alas 9, ganyan. Mga tanghali na. Oh, kasi medyo tama-tama talaga, no? May tanong ko ba kasi kayong taga dito ba? Yung bangka doon, magkano yung pamasahe doon? Yung nakita ko doon ba? Nakita ko parang Thailand. Masahe. Masahe ka na. Oh, yung minimum niya ba di yung bangka doon nandun sa ano, yung may river doon. Nakita ko kanina, ang ganda dito ba? Parang Thailand. Ngayon ko lang nakita yan, magkano pamasahe niya sa pagkakaalam niyo lang, yung minimum lang. Sa Santiago ba, nakapunta kayo doon? Doon sa Santiago. Kasi hindi pa. Oh, maganda doon kasi ganyan ganyan ang ano, yung ang daming ano. Tapos yung parada nila iba sa amin doon sa Cebu. Kasi ang oh, Kaya sa ulo yan. Yung gulong ano niya iba ang kanang gulong. So lahat kayo kayo lahat talaga taga Mulong. So kumusta naman niyo? Okay lang? Okay lang. Relax lang ang ano, no? Ganyan lang buhay. Ito nakasalamuha ko ito mga babae ito na ano. Ayan naman yung mga na nagkakaroling na ano ko, iba-iba lang, may mga bata, may matanda. So ito sila mga sure ko sa inyo ba lahat na nagkaroling mga bababae talaga. Lahat na nakasalamuha ko. Pilipino pa rin, proud Pilipino. Magaling talaga sa caroling. Ako Bisaya ko. Ito sila mga ato to, mga iba yung Ilocano, di ba? Ano ba tawag? Cagayano? Oo, oh, Cagayano. So, rock and roll, bay. Sa ating lahat.